Ilantaw nga mas mapahapsay pagyud karon ang pagdala sa mga serbisyong agrikultural nga gitanyag sa Mindanao Rural Development Program kun MRDP. Karon nga nahatagan kini og dugang $6 million gikan sa Australian Agency for International Development kun AusAid. Tumong sa maong kantidad ang pagpalambo sa pagdumala sa mga proyekto ug mga rekurso sulod sa sektor sa agrikultura dinhi sa Mindanao. Ang maong kantidad gibubo sa AusAid sa programa sa MRDP pinaagi sa tabang sa World Bank nga mao ning lihok aron madungagan ang pondo ug mapatuman gayud ang mga reforma sa panggamhanan. Ang MRDP proyekto sa buhatan sa agrikultura aron sa pagtubag sa nasinating kalisod sa nagkalain-laing dapit sa Mindanao pinaagi sa paglatag sa mga infrastruktura, panginabuhian gikan sa rekursong agrikultural, pagtipig sa kinayahan ug paghimo og mga reforma sa panggamhanan. Matod sa Program Director Lealyn Ramos, dako ang kalipay sa MRDP nga mapakusgan pagyud niini ang sanga sa investment for governance reform uban sa pagpadaghan sa mga proyektong panginabuhian ug infrastruktura. Subay niini ang World Bank consultant nagpahigayon og usa ka training workshop alang sa paghanay sa mga aktibidades nga paggamitan sa maong pondo. Mao kanang MRDP update kauban InfoAce team kini si Sherwin Noah.